So may adlaw ka natong tanan diha. Nanasad ta guys. No, we are doing live today. So um, this is me again. Once again, this is JR. Og karon guys is mag cut og taog React. No, so let's do programming. So this is just an introduction to React, and we will not go in depth Jude about React. So magsugod ta og cut on kung unsa ni ang React, guys. Og so karon nga ECQ or under quarantine, so gamita ang panahon nga maka-learn ka og bag-o. So kung kinsa tong mga ganahan mag-cut on og mga programming, so wala pa gibuhat sa balay, this is the right time, this is a good time nga maka-learn og bag-o karong adlaw or karong panahon na. Harness your skills, no? Learn new things basig naa pa kay mga ganahan katuonon. Og this is a good time to add something to your list sa imong mga skills. So mo na nga naata karon. Just a minute. Public. So we are live, guys. And we are live also in YouTube, and we will be doing programming lang karon adlaw. So later on, mga alas 6, alas 7, we will do a review sa ato ang stock market. So stay tuned lang mo guys. So pabilin lang ta kay kaya kanunay natang mag-live pirmi. No? If you have any questions, guys, no, feel free to ask in the comment section. No, available na atong mga comments dira. So hello ta, live ta sa Facebook, live sad ta sa YouTube, guys. Natay. So what is React? So magsugod ta, what is React? React is a JavaScript library for those who wanted to learn programming, no? I will be teaching you everything that I can tuduan ta mo kung unsay and everything about programming. So specifically ReactJS is a JavaScript library, no, in creating websites and user interfaces. So if wala pa mo kadungog about React, guys, is library siya, or you can daghang moingon nga framework siya, no? So basically usa siya sa mga dagko nga framework sa JavaScript industry. Usa ana is the Vue.js and another one is AngularJS. So today magkat-on ta React, which is React is mo ako ang familiar, mo ako ang field, no? Kinsa man ko, I am a React web developer and a full stack developer also in DNA Micro. So have a long taw-taw na sad nga experience sa React, guys. So tudloan ta mo kung unsay ato ang everything about React. But first, prerequisite, no, in learning React, kinahanglan nga at least naamoy basic to intermediate nga understanding about JavaScript. So if IT mo, no, is ginatudlo na siya, or sa even sa high school ginatudlo na siya ang HTML, CSS and JavaScript, and siguro if advance inyong high school, guys, ginatudlo na sa inyo, pero sa ako ang time pag high school ako gitudloan mi ana og simple basic programming lang. So ang React, guys, is run on top of JavaScript. So JavaScript lang gyapon siya. So nindot kung
na kay idea or knowledge about JavaScript, so dali ra nimo katuunon ang React, no? So unsa may nakanindot sa React, no, nga atong katunon. So ang React is gingon diri component based, build encapsulated components that manage their own state, then compose them to make complex UIs, no? Learn once, write anywhere. Declarative siya. So ang nakanindot sa React and different sa React from other libraries, guys, kay usually sa paghimo nimo og React kay component na siya, or so imuhang i segment or imong buak-buakon imong application or website imong ganahan into specific certain components na, no? Component na by piece, by section na imong paghimo og build. So reusable na siya, guys, no? Every component nga imong himuon magamit nimo sa lain nimo nga website or magamit nimo sa lain nga part sa imong website, no? Is reusable ang component nato. Og easy ra kaayo ang React, no, in my experience, no? Sayon ra kay katunon, guys. So let's go with some requirements. But first, no, is kinahanglan na atay knowledge about JavaScript, no? And then sa imong system dapat na kay install, mag-install ka og Node.js, no? Install ta og Node.js. Install na, di ka kinahanglan magkat-on na ng Node.js, i-install lang ni nato, no? Recommend kaning version 12.17.0 LTS, which stands for latest stable, no? Long term stable, I don't know. So mana siya, guys, og kinahanglan sa ta once nga ma-install na nimo ang Node sa imong system is naana kay npm. So kung ato natong terminal, atay terminal, guys, mag-update tag terminal karon. Wait lang, yan. Atay terminal. Magpadagan tag terminal, maghimo ta og directory, maghimo tag folder, guys. Ato ta sa ato ang projects. Himo tag directory nga personal. Tutorials. Tutorials lang. So ta sa ato ang tutorials. So dire, guys, naana tayo tutorials, maghimo ta og bag-o nga folder, which is mao ato ang ganahan nga simple React application. Nanata sa ato ang folder nga simple React application, guys, ug magsugod na ta og himo og React nga application. So sayo na rin kayo, guys, no? Una itong buhaton is if naana mo naka-install mo og Node, guys, is ato na i-confirm if na-install na ba jud ato ang Node. So type lang ta sa ato ang terminal og Node -v, no, or Node --version Node, no. So naana ta installed ato ang React, atong Node version 12 ato ang Node, guys. Karon is version 12.16 atong Node, no? Og kinahanglan ta og npm, og built-in na siya once nga mag-install ka og Node, no? Once nga maka-install ka og Node, kay built-in na siya. Yan. So once nga naka-install na kag npm,
In order to i-install nato ang React para makasugod na ta in building a React application is type lang og npx create react app dash app na unya ang tuldok ikahuman, meaning sa i-install nimo within sa imuhang folder kung asa ka nga folder ka, which is atong folder is simple react application. Enter lang ta og it will now install, proceed with the installation sa atong react. No, so magpadayon na siya og install guys. It will just take a few minutes. No, maybe if sa inyo ang balay kay medyo dugay-dugay ni nga installation. Depende sa inyo ang internet connection. So let it install. So just wait lang ta, no? May install ra na. So again guys, if kung wala tay ginabuhat sa ato, wala tay gibuhat sa tong balay, no, maybe use this time to learn something and uh, uh, add ka og skills sa imong sleeve, add ka og skills sa imong kuan, which is one of the skills nga nindot katunon karong panahon na is React or learning JavaScript. Kay JavaScript jud guys kay evolving ng JavaScript karon, kasagaran sa mga ipanggamit sa mga companies is JavaScript na. And by the way, React guys is backed up by Facebook. Ang creator aning React kay Facebook. So Angular is created backed by Google, and Vue.js kay backed by some kalimot ko sa pangalan to niya. So padayon ta og install sa atong React. Kapit na siya mahuman. Na install the React. So we are live again guys sa YouTube ug sa Facebook. Sa Facebook. And we are live on Twitch also. So that's it. We have successfully installed React. No? Yan. Naging on there guys, success created simple React application. No? So atong directory. Inside directory you can run several commands. No? Kung atong na instruction there guys nga yarn starts the development server, yarn build or npm. So kung ganahan, actually na-install na ato ang application guys, so ready to run ang atong application. Ganahan ta ipadagan ato ang application, pwede kaayo aron pinaagi sa pag-type ani nga command npm start. No? npm start mura na ang ato ang React nga application. Starting development server. So nagloading ang atong application guys, mo automatic siya og open og localhost 3000. No? Ana siya sa makita sa localhost 3000. There it is, no? Available na og running na ang ato ang React application. So na ni dagan lang siya boiler, wala kayo kay gibuhat, no, nag-install ra ka unya padagan na nimo localhost 3000, no, available na og running na ang atong application. Pwede na nimo siya i-edit however you want it to look. No, I will be teaching you guys saon pag-edit sa ato ang React application para i-edit na to in a way that we want it to be. No? So
So ato sa lang sa ni stop or i butang nato diri dapit. Ana. So himutag pwede ra mag-run na siya, pwede ra magdagan ni siya while we are editing, no? Kay naka hot reload ni siya, guys. Built-in siya sa ato ang React nga whenever you have any changes sa inyong code kay automatic siya mo reflect sa ato ang app. So mag-apply ta og editor, guys, no? Kung naka Linux mo, which is mo ako ang system karon is type lang ta og code dot if you have any questions or comments, feel free to comment in the comment section below. So we are live 15 minutes na tong live, guys, no? So mao ni siya, guys, mao ni siya ang ato ang atong padak-an gamay para makakita mo, no? Klaro la. Oops. Mao ni siya ang folder structure sa ato ang React application. So kani nga mga files diri automatic na siyang gi-install, butang tanan upon installation sa ato ang React, no? And we'll see tata nga ay package.json dire, which is ato ang package. So sa pagkakaroon, if wala may idea kung saan yung mga files nga naa diri o ganahan mo mag-edit na sa inyong React app, guys, no, is okay ra dili sa ninyo hilabtan diri ang ato ra yung hilabtan kina sa source src file, no? And naa siya sa index.js, no? Diri nagsugod mo na atong entry point sa ato ang app, no? So ang mga codes diri nga naa diri sa ato ang app is pre-loaded na siya. So naandaan pag install pa lang nato gibutang na sa ato ang installation sa React, and everything that we want to do or edit diri sa React is naa diri sa ato ang app.js. So for example, ato ning pagamyan ana side by side nato sa ato ang code. Na yan. So kung makita nato, guys, ang naa sa ato ang application kay edit source app and save to reload, no? Naasa na diri, tara, edit source app and save to reload and learn React. So kung makita ninyo, guys, weird kay siya kay ano na kay div, na kay header, img sulod sa usa ka function sa JavaScript, which is not your ordinary way of creating a JavaScript code, no? Pero kung naanad ka og HTML, no? HTML anad ka pagsuwat og HTML, which is gitudlo sa kasagaran sa high school magsuwat na mo og HTML is no, if you know anything about HTML, no, dali ra kayo katuonon kay React kay nga naman ang JavaScript mura siya og gihimo nga HTML, gisama nimo siya nahimong HTML ang JavaScript, nahimong HTML ang JavaScript. So this is a JavaScript code made into HTML-like structure. So which is much more no, it's easy na lang sa pag-construct nato sa ato ang website. O ang mga sauna nga mga complex kaayo nga mga JavaScript nato nga mga code is gihimo na lang siyang sayon pinaagi sa ato ang
React, no, tungod kay uh, run siya by React. So if we want to edit sa atong React guys, no, ato lang ning i-edit ring dapita. For example, we want to edit this part, no, kaning picture kay dara img edit. Atong edit siya guys, no. Tag hello world, hello Facebook. Ato lang siyang i-save, control S lang ta, no, automatic nga mag-reflect na sa ato ang application, no. So kung ganahan tag application nga medyo nindot kayo, ato lang i-edit ring ang part sa ato ang app. And ana kuan ni nato usually kani boilerplate man ni nga butang sa React, no. Most usually dili ni mao ato ang ganahan, dili man kay nani ang look sa imong ganahan sa imong website. So diri nga part wag tangon jud nimo tanan, wag tangon jud nato tanan og ilista nato og code kung unsa ato ang ganahan. So easy lang kaayo guys, no, ang ato ang simple React nga application. But in the future is we will write React from scratch. Normally sa ato ang coding guys is we write React from scratch jud. So for example, again, this is component, murag mao na siya main nato nga file sa ato ang app. Normally wala jud ni siya tanan, no. Nga kung ato ning i-save guys, mag error ni siya, no? O wala ra imong gawas or mag-error siya. So ang una natong buhaton is, no, natay kinahanglan nato masabtan ang structure sa React. Kinahanglan nato masabtan ang structure sa React, no. And again, ang React day guys kay component, gi-component na siya. Everything in React is being formed into a component. For example, if mag drawing ta, oops, dito ka drawing, no. So for example, naatay ganahan ta maghimo og component nga mo ni ato ang app, no. Ang una nato nga buhaton guys para makasugod ta sa ato ang makahimo ta og component nga gusto nato i-reuse sa ato ang application is first is kinahanglan magkat-on ta og import and export, no. Kaning import guys kay again, kung wala pa mo kabaw, dapat magkat-on mo sa mga basic lang to intermediate knowledge about JavaScript, no. Especially ES6 bagong versions sa JavaScript, no. Ang mga bagong nga mga features sa JavaScript para mas hanas mo or mas makabaw jud mo sa paghimo og React. So first is kinasa ato ang component which is app.js. Mag-import lang ta og React from React. Ana. This is the first thing nga ato ang i-import, no. Unya, so everything in React guys is, well, at least in the new versions of React kay, no, we can do anything using a function. So ato ang component sa React is just a simple function ra jud na siya. So if you are not familiar with functions sa JavaScript, no, tudloan ta mo ang si function sa paghimo og function, no. Ang paghimo sa function sa JavaScript kay ano ra, function, name sa function, app, and then open close parenthesis. And
and open close and gani bracket and then sa atong function. And ato ang app is ang ato ang function dapat mo return na siya og something like nga murag katong HTML like structure, which is gitawag na to na sa React og JSX script XML. So JSX gitawag siya JSX, no? JSX ang tawag niya. Sama pasabot ako sa JSX kani, so dapat mag-return ta og something like for kani. This is an ordinary HTML nga nasa sulod sa ato ang function. In normal JavaScript, guys, you cannot do this. Dili ta kabuhat og inani. No, pero made possible tungod sa ato ang React. So pwede na ka makabutang og div sa ato ang function. Like for example, atong balik to ato ang hello world. Hello world. No? Simple as this, guys, no, makabuhat na ka og this is your first React component. Component, we can use this anywhere else, everywhere sa ato ang app. No, sa ato ang app. Ato alang buhaton, guys, is dili pa ni siya accessible, no? The only way for this to be accessible is we need to export, no? I-export ni nato nga component. So every component nato, guys, kay i-export nato. So one way of exporting is in React is nato gitawag nga default exports, no? Which is ang unsay no error na wala day. So natay app ang ato ang pangan sa ato ang function, guys, unya mo type lang tawag export default, which is i-export na ni app para pwede na to ni siyang ma-import into our other components within our application. Kana. So available na ni siya, no? Available na ni siya. Again, nag-usab na hello world. Yun sa man niya pag-export, pag-import sa ato ang main nga murag app main nga entry point, guys. So again, ato ang main entry point is kaning index.js, no? So gi-import niya ang ato ang app, no? So pwede na to kuhaon ni nato. Kuhaon ni nato, save na to, walay mahitabo. Mo error ang ato ang app. So o kuhaon sad nato dira. Error na siguro atong app. Wala siya error. So diri nato i-import ang ato ang gihimo nga app nga component. So this is a simple component sa React. I-import nato sa index. So once nga i-import ni nato, no, type lang ta og import. Same sa pag-import nato sa React. Name sa ato ang component, which is if we want it to be called app, we can call it app from directory. Ang directory niya, for example, ni ang atong directory app.js, no? Ibutang na to sa index, no? So kung parehas ra sila og directory, parehas ra sila og lugar or place, gitawag ni siya og relative, no? Relative si app ni index.js. So kung ang atong pag-import, guys, is relative sa datong gamiton, gamit ta og dot, no, which denotes relative path, dot name sa ato ang app, no? So no need na ta mo type og app.js bisag although na app.js sa ato ang file directory, kay automatic kabaw na si React ana nga nag-import ta og JavaScript file, no? Unya kaning app, guys, which is function siya, normally
sa kasagaran nga i-call ra ni nato ato ra ning padaganon ang app, i-call ra nato within our um, application, no? So normally ang pagpadagan nato sa JavaScript kay inana raman, no? Pero in React guys dili na ang pag-call nato sa ato ang um, function app. So same nato again, this is like JavaScript turned into an HTML. So same like an HTML ang atong pag-call guys. Kung unsay nga sa ato ang app, no, same sa HTML atong anaon. Oh, na. Okay, sobra. So pwede ra ginani guys, pero save daw na to. Oh, pwede ra ginani pero if wala kay ganahan ibutang nira, no, pwede ra og self-enclosing app. Ah, self-enclosing. Og mugana na na siya. No? 40 minutes na ta. No? So this is the very first component nga atong nahimo. So congratulate yourself, no? Ta nakahimo na ta og um, component nga sa React. And again, this is very simple, guys. No? Very simple in Anira. If ganahan ta na ay lain nga component, for example, let's create another component sa atong React. All you have to do is create a new file, no? Within our src file, new file. Dira nganla nato og atog kay kasagaran sa mga website kinaaman jud na section, no, header, body, and footer. So let's create that, header og .js. So and convention guys, React guys, if it's a component it must start with capital letter. So if it's a component, capital letter. So created natong header, no, first thing that we have to do is to import React sa ato ang file from React. And let's create our function, our component function. Apo header and return kung say ganahan nato susod sa ato ang header, which is another div. Oops. Yep, div. Na. So ngayon ta nga, this is our header. Very simple. Simple header. No? Simple header. And then we make it available to the world or globally. So ato na siyang i-export default header. That's one way of exporting guys. There's another way of exporting, so later on na lang tayo mag-discuss na. So all you have to know right now is to kanila export. So and napatay ka atay header, ato ni ibutang sa ato ang app, no? Atay app diri guys, no? Again, ganahan ta atong i-import ang ato ang header, no? Available na siya, so mato lang ma-import ngan sa ato ang component from relative import, relative path, header. Again, to call this, ato ni ilisan si hello world. No? Butang lang ta dira og same lang guys, same lang gihapon. If ganahan ta mag kana to i-call si header diri sulod sa atong app, no? Sorry. Atong i-type ta og header. Ana lang. Header. So, kani niya
himo na siya. This is our header. Simple and easy. So, di naman kay header ang ato ang uh, application na sa parts na body o footer. So himo sa taog body.js, no? And import React again, once again React. So kung magsige na mo himo ginani guys, maanad ra mo. But React function, so pangalan sa itong function body na, no? Return jud na nato ang ato ang function, no? Ug ato ang kuan. And then this is our body na ug atong i-export. Export default body. Next is our footer, atong footer, no? Import React from React and function. Another way of creating a function is const name sa atong function, which is, wait lang, sorry, name sa atong function, which is footer, const footer equals function, and this one. So this is another way of creating a function, guys. Gitawag ni siya og arrow function, a new way of creating a function sa JavaScript, no? Which is like nag-declare ka, I mean nakay expression ni himo. So gitawag ni siya og function expression. Katong gimuhat nato ganihang nga function is a function declaration, tawag ani, which is our normal or old way of creating a function. This one is a new way of creating a function, which is much shorter in syntax, no? Kay mas mo kani siya pwede natong buhaton is ana div, butag again div, no? Ang taog, this is the footer, no? Ug mas mumubo pa jud ni siya, guys. Mas mumubo pa jud ni siya kay pwede nato pagtangon si kani ug kwaon ni nato one liner. Kita na ninyo, one liner na ang ato ang function, one liner function. So export, same thing, export default footer. Save na nato, guys, ug ato na silang ipang import tanan sa ato ang app. So again, i-import na to. Import na to ang body from body, and then import footer from footer, no? Really easy. So sa atong pagtawag diri is body na footer na. So inigawas ana sa atong app, guys, is automatic na ana na sila, no? Naana tay, this is our header, this is our body, this is our footer, no? No, naana siya. Also in
our application. Mas nindot pa dyan siya, pero ako lang ipakita niyo kung saon kasayon pag start sa React, saon kasayon pag himo React application in just a matter of a few seconds or just a minute, no, without any dili kayo hassle sa atong pag set up, no. Localhost ra na siya, save ni nato, no. Dagan na, magdagan na atong app, no. Hope you guys enjoy it. Hope you guys naka-learn mo sa ato ang simple React introduction, and we will be having more and more videos about React. We'll be teaching you more about React. Nga namin ganahan uh, pangutana about React. No, I can teach you everything that I know. So, diha lang ta kutob guys. Stay tuned karong alas 6:30 kay mag natay review sa ato ang stocks and the stock market, no. So stay tuned guys, and it will be available in YouTube as well as our Facebook. So natay tay actually subscribe mo guys sa ato ang YouTube, no. Ganahan ta na-update sa ato ang sa may tabo nato sa ato ang mga bag-o nga mga tutorials, no. Hit the like and subscribe button, and natay bag-o nga page guys, no. Ato ning i-live dahil sa ato ang page, pwede submit nato sa ato ang page. So hit share, and if you want others to know more about React, no, you want to know more about React, stay tuned sa atong upcoming videos, no. And himutawag